Bati manggunang ka ng nag-extend ang amo ang pangalaga diha bisag gibalikas na mis mga tao. So para nako, para ma-practice gyud eh. Say for example, extend. What if, ako na lang example na lang nako sa kuha, what if ang mga taga-Zunto di naganahan ni nakuha, unya na-extend ko diha. Diba? Advantage sa kuha, disadvantage sa katawhan. Muna, naagyo eleksyon. Anyway, kung ganahan sila sa mga nang lingkod, ibalik ramang gyud gihapon na nila. Halimbawa ako, mag-eleksyon. Ganahan sila nako, ibalik gihapon ko nila din ha. Bahalag dili number 1. Bahalag nas tumoy. Basta kay daog gihapon, nakapangalagad gihapon kung nakauyon ang majority. Bati manggunang ka ng nag-extend ang amo ang pangalaga diha tungod kay gi-extend bisag gibalikas na mis mga tao. Na-extend ang amo ang paglingkod bisag wa na ganahi, bisag giluod ng mga tao sa amo. Diba? Muna gingon ako nga, advantage sa mo ang mga incumbent, disadvantage sa mga tao, labi na itong mga tao nga wa na ganahi sa amo. Real talk. Diba? Real talk, good na good. Stilan, uy. Dapat, eleksyon gyud. Mupili gyud ang mga tao. Sila man ang boss kaha. Sige tagingon, ang boss ang katawhan. Nya, inig panahon bitaw nga mupili, di papilion kay i-extend ban. Asa namang boss diha? Kanang muingon mo sa hig boss ang katawhan, makaingon putag bot-bot manaoy. Dakong BOT, BOT. Patay ka diha! Dungog na ko na kang kuan, kang former president, kayo ang boss ko, bot-bot. Kabay boss nga, imbis nga mo pili na ang mga katawhan, kay boss ko ng mga katawhan, mo pili na unta. So pagpili nga gi-extend man, yang mo ingog boss ang katawhan, mo pili na gani untang mga boss, kay wa na ganay, wa na ko kauyo na neto mga opisyalis, mamili mi. So pagpili nga i-extend man, mo na boss, boss lot. Boom!